Ilang kilo? Mantika. Para sa spaghetti. Munay bana ni Bertodis, oh. Munay bana ni Bertodis. Ya katong iha spaghetti gagmay kay sug isa bang puog. Ano pa maglisod ng taaning ukay? Kan awal ang bango, ang bango, ang bango ng spaghetti ko. Isa na ko tabon ng kuan pansit. Linggo man ya linggo adlaw. Gilunod na ang pansit sa kusinero. Or birthday nga. Bigini mahurot. Ilang kilo? Ilan? May ni kaya binalot na ba na yung Di mo na lang ang sinuka. Para sa sinugba ba? Salamat. Ano? Malit pa ba? Karne. Paano? Here you go. Ulan. Ulan man. Sige lang. Saan lang ka kilo? Saan lang daro? Kanang unod. Kanang. Saan? Wala ka.
Pansit. Ito. Katong fridge ko na pansit. Naman na dira. Nako. Dira. Sige una. Duha. Liit. Repolyo mo. Amay tunga oh. Repolyo? Amay tunga. Oh, kana. Karos. Pila po ng tunga. Atsal. Pilang tunga sa repolyo. Kahat. Pagkagramo. City 28. Hindi ka man tungaon. Tunga lang. Pila? 28. Okay naman. Sige, tunga lang. Kaya ang importante, ano ka rin ano, pila na yun. Or sila mo. Isa pa. Sana na, kaya na naman nila mas din. Very ulan. Ulan. Featuring na malengke. Nga ulan. Mantika Sa baboy. para sa spaghetti. Sobra imo ang gikuan ay. Natimbang mo na ay. Nasa dito wala. Wala man. Wala okay, di pa sumasahi. Layo ko pa kayo. Mo rin yan. Baby. Ano na baby? Ito na igisa. Korte ko na ha. Ay, naunsam ni patuha. Lamas, dapat lamas. Hala, luto na mong sinugba. Dara. Mama. Pero wala pa nahurot og sugba. Nakuha siya. Napa didto daghang gisugba. Nakuha na sila bulawan. Nakuha pa sila kakuha. Kilo na daang ako. Corn beef. Okay. Umuto ay. Yan ikaw nung para magpan. Sa kompra pa no. Natalay water pump. Ay, wa man kana magpahilat na to siya gabi, wa man niya ato. Asa? Tikwa. Kinsa kay tawag na Jin? Ketchup? Ay, insa? Spaghetti meat, ay spaghetti sauce like eh. Walay meat. Ang corned beef mo meat na mo. Gabi, bitog ingnan. Hindi ka doon ko. Naghisgot sila guys kay papahawaon na midiri kay kuan. Wala hiluta ang tag-iya. Sauce, di pa ko buntis. Ako yung hilot ato. Ako kung giling-giling. Tama.
Ang bitaw. Sayang mo ta. Pero libre na pa ni Kapinoy. Ah, Pinoy. Oy, di man. Kambyo ko na taday. Hait ko na taday. Oy, di na, oy. Kay ang kuan poste amo, ang ila ang susit, ang poste ila. Ang wala nila, di pote, kuhaon ra. So, kung yung bulan na. Ay, pagpataon na di. Gamay ra gasto. Ito plato, Franz. Yung kamot! Maigo, Nur! Ah, Yung balay! oh, hilot. May paghilot ra to. Murang hinungdan mo ba? Kung may lagi sa hinungdan. Bitaw kay kuan na to. Ayun, hotdog. Ngita ka magili sa bigay kung sa balito iprindan niya among balay di apil ka mama di apil ka marji 5,000 di iprindas amo ko. Ngita hindi na ko pindawa to pinda iprindan niya. Kwarta niya ta ko no bes pamalit gid taon kay aron ay kapuyan. No. Naganit ato do sa sulok do sa national no nga kape ng milyon. Ayan siya guys, ang sauce. Sa spaghetti. Lagi kotse! Kambyo itong kanding ni Nino. Mati ko puha itong lakiya ba? Ihaw mo ma. Kambyo ito yung itong. Ikaw, waka ni Bes. Oh, na nagkuan sila nag spaghetti og na pansit. Wala may styron, te. Oros pansit ang putahe. Wala. Wala may katagay na ito. Dali, dali. Oh, may kadawat oh. Oh, may kadawat og sap. Ako man ang Pilipin. Hurot-hurot ako baligya pa rin ito. Ay, mo din si ate. Isa ako man sa pagpahit ka. Wala ko na kayo gamay! Nagkagulyang ang mga Nay, usa ka nag-birthday. Ayan. Di ba tulo ni mong gipalit? Ha, duha. Kasi nga yan. Hindi sila ato aragon. Ay, wapo ka ito sa pagkukuha ng kanding sis. Baliktad, siguro na taday. Wapo kayo, sayangan ka pa kanding mo ba? Anak, ito sa junior sis. Kada mo gusto mo kay nagigla. Wala ka. Tingnan mo. Ang arab ba? Anong laki mo? Ikabyo ko niyan kay Loko. Paminta powder. Mas mahal. Paminta to din, no? Black paper. Ayaw! Ko anak ni Jagot! Bugal-bugalon kay ning among buros ba. Black paper ito ang English mo rin. Ay, kumula! Ako daw! Ang gatas. And ketchup. Bili na rin daw! Taga-ating at lana! Domingo. Gane! How? Gane! Ang kiski sa balay. Taga-ating at lana, te! Uy! Uy! Dugo na sis! Sige! Pero biya ka no. Dali, dili ba? Uy! Ngayon, Kanang. condense. Di ka na masuhog na hangin. Sinira. Ay, kabalaka kay imuha ang pansit. Oo. Muna ibana ni Bertodis, oh. Muna ibana ni Bertodis. Oh. Yun na, oy, lamas. Aw. Video di ah. Nalami na kay tanahon. May lang mga sagol, oy, wag na dyan eh. Ah, gusto din na. Ano na ikuan? Daday mo kanding. Daday sila. Pagites, pobre, makakulor-kulor, bas mga bata. Ano na pagmulutas mga pagkabulan. Namigo na isagol din ito eh. Wala na? Wala na, oh. Oh, yummy. Masamad ka ng kuwan ha. Para mo pilit. Muna na ang spaghetti. Pasta. Pasta. Spaghetti pasta.
lang dai. Alam niya ako dan awa. Niya bitin awa. Wala ka lang eh. Uy, masino lang ko sino. Uy, ginoo ko bayot. Ang carbonara kay dili. Ang ulan white man na kanang cream. Ay ko lang na siya kanang. Katas lang kaluod ako eh. Lami, uy. Kaalami ana kalami kay na. Pau na na tiluod. Ya katong ihang spaghetti gagmay kay. Sung isa bang puog. Wal pa maglisod ng anig ukay. Tanawa lagi ron ingon bitaw ka nga diha. Duha, ah. Dire sayo nag-ukay. Malata na diha ang sambot ng spaghetti mo. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng spaghetti ko. Bato ato niya kinasin niya nagkuan. Ato ada mo kanding na ikambyo ko niyan kay. Ay, ikaw na daw. Ay, sa Ay, sugot na gito pakita sa kanding sugot. Ay, Labeli man. ato dito. Ay, dako lang na ito. Guwapo ko ito. Lami na. Guwapa na mo spaghetti. Oh. Hoy, muupa, oy, marajog. Ay, oo, kaya pag inupangay man to sa balay. Abi, to, please. Ang atong laki, higal kayo. Ang atong puti. Dako anas pansit no. Direte, ah. Na, may pansit kong katong gagmay. Ma'am, nilagpad pa, anak. Para makatulog. Wala na itong pig. Jen, kanang spaghetti para makuan. Nara ba to isda pa din na, Ato oh. dito John nga. Kambyo ang ko yan kay. Wala na hurot, ay. Sayang Napa to din na, yaw oh. niya. Ato dito dana dito nya. Usa kwa ang kanding mo dito. Manang, asa man imong manok nang. Basa sa nasip. Tama lang ni, oy. Dali na. Kasi butangan na nite. Finished product. Che, kabaho mo ninyo! Panghawa mo. Che, Ang cheese day, ani? ano oh? Che, ano man to? Isda, nasugbaho pa man to. Isog di sa Wow. Ay una ang tao mo. Dili, oy. Ano man yung sinuba? Hala! Putol-putol una Dali. Una nang sukban niyo. Ano oh? Patubok ka. Okay, lami na. Luya po, di pa pirma rin niya ula. O mahurot nila, dapat dire. Babalik ka pa dire. Mahurot, babalik. Wow, crunchy, crunchy. Wala, na sila ang kwarta. Nagin sila, taga-pirma na good. Inanaon din na, crunchy hon. Ko mantika ko mantika. Oh, lamas, ahos. Sibuyas bombay. Dili, ayang po dumahatan sa mga pagmamahan din na ron. Bakhan sila bilis pa karon nga wala kadawat atong miagi. Dili ka man na 5 million na ang nadugan. Ang istorya lagi sa kuan, pero diri sa atong lungsod. Ang unod. Abasta kay pagsin mo na ang Dara oh, ang tuo sa DWD oh para. wala ko dili ko na atong answer lang gitamong tangin eh. Ano sakot ni? Nakapirma sila sa una. Wala man na sila dili. Pero karon nakapirma sila sa isa. Oh, pila dili. Tapos answer bro ito na paminawa na diyan. Iya, gani na niya gitawagan mo. Haba kay sila, guys. Wala dili ginamahakal. Pero anong kanan man dira sa bandido ko man. Ang hatang nga nila sa Davao sa answer. Wala. Ito kalawat ko sa una sa Permiro. Suka. Kalawat mo Suka. sa ni. June 11 ito ko June 11. Wala ko ito kalawat mo na iwan lahat sa ulit siya. Patuyaw nagsukari pud atong mana. Asa man? Bitibiti ko bitin niya. Mo mo magkakualog ko. Sukan. Mong kandi. Sabi, ilihong kan mo dito sa likan. Ang permit sa kaya Pila ba ito baslog na?
Yun na may tulong ako. Sa ilan naman nagtutulong naman. Mga tao ano. Ya, ang pansit. Kasi ka ba na kaon? Nya kuwang pa. Ah, di na lang lingo-lingo na. Lingo-lingo na. Pagsulti og kuwang. Hindi ka magpasalo. Oh, lagi. Pagpakaon mo. Kanan. Saan? Papulan. Hindi ka na po natagaan ba? Yan na siya. Kamu ramay nagkaon ganyan. Kung hindi ka primero round. Hindi wala. Sila man tanan dito. Tuyo. Yan, hindi ko kasi may nagbit ko itong natulan. Wag ito pipse. Wag daw si kainom te. Humana sa gawas. Oh, dala pangutan ninyo. Kini mga pagpaklaro sa buhatan, kabahin sa ikaduhang mugna sa SAP. Pangutana number 1. MGCQ na ang Davao City. Makadawat pa ba sa ikaduhang mugna? Second tranche sa SAP. Tubag. Iba may kuwang tabunin ang kuwan ako, pansit. Langaw. Yate, masan mo po datong mata. Nya ha? Hoy, pagwag tuyo dito kung gamay lang. So, ano pansit to? Pran, kamay ng toyo dito, Pran. Balik ito ito. Nakakaon ba ka? Kato na lang dako kay na para dali isda. Pasaluhan niya, terin de. Pran, tayo ka. Pran, toyo, mga sobra. Sige na. Nakay bitsin. Nakay bitsin. Set nakay bitsin. Nagbalik, Pran. Pilawan ni Lula, lamig ba? Lamig lang, wala man isudo. Ano bitong gibot nga ni mo nagsabaw? Ay, lami, magod na. Asa si Shin? Hindi pa? Nalipap ako! Wala lagi, magbuot mo ka. Nalipap ako! Bitaw no kinilaw. Cinta oy. Domingo man yan. Domingo. Adlaw. Wala. Kanding baka. Ang spaghetti. Say, bahong bakang. Kaning sudlanan ba o? Gisudlan na baka niya. Gikan nas balayles?
Bitsin. Ajinomoto. Ito na kumukaon. Kung bakit? Tinugba sa balay kay... Sile. Oo, tigbaklay. Wala na ako, nabuang. Pila daw? Una-una ba ako atong sili gabi ay Lunod na ang pansit. Andi di ay no kay kaan man ipalit man sa Gilunod na ang pansit sa kusinero. May tuyo, mahal. Mas pagkat, laro kay video. oh project ite. Yung kay tuyo nga. Basurahan. Ato ko dito mga oy. Oh. Kuha na. Okay, sabi pa. May bako mo. Ang sakit ang pista di ano, ikatulong Domingo no? Ayom to. Ay, Mayo. Nasa may pista ay mag-ingon? September. Ay, oo, September di ay, dugay-dugay pa. Wala, dili. Bawal mo yapong tapot-tapot. Bawal mo yapon. Nalunod na to repolyo direct. Dahil luto na siya taod-taod. Ikaw tigtaga, ikaw si Temo. Kaon mo, tarungan ninyo kaon nga di mo mabukog guys. Maure birthday nga. Nausan naman Di gini mahurot. Wah, may kaon mo mga luto. Ito yung ganda, ito. Ay, hatag nila. Ang ganda. Mura gid ni handa sa among nag-birthday.